Sa unang pagbasa, si San Pablo nagpadayag na tungod sa plano sa Ginoo ngadto sa katawhan, ngadto sa iyang mga binuhat. Ato nasayran nga sa wala pa ganing buhatan kalibutan, gipili na kita sa Ginoo. O gibuhat kita niya para maiya hagayon. Gibuhat kita sa Ginoo aron kita mo ila kaniya, magpasalamat o magdahig kaniya. Apan gumikan sa sala, gumikan sa pagsupak sa kabubuton sa kabubuton, pagsupak sa tao sa kabubuton sa Dios, ang tao na himulag gikan sa Ginoo, gikan sa kiliran sa Ginoo. Pero bisan pa man nahimulag ang tao sa kiliran sa Dios, ang Ginoo padayon sa iyang plano alang kanato. Ug unsa man iyang plano alang kanato, nga matagan kita sa kaluwasan. Malingkawas kita gikan sa talikala sa kamatayon nga dayon. Yang iyang plano nga maluwas kita, makabaton kita sa kinabuhi nga walay katapusan. Munang iyang ipakatawo o nagpakatawo sa dinhi sa kalibutan, mipuyo sa uban kanato aron siya mismo ang mudala kanato ngadto sa matarong nga dalan, ang mudala kanato ngadto sa kaluwasan. Nga bisan gani ang iyang kaugalingon, he exert effort alam sa atong kaluwasan. Bisan gani sa pag-ula sa iyang kaugalingon diya sa krus, aron lang kita mahatagan kaluwasan. Mao kana ang plano sa Ginoo. Ngunang diya sa Ebanghelyo, iya gayong ipaghimaraot. Wala sa kahadlok sa pagsulti sa kamatuuran ngadto sa mga magtutudlo sa balaod o sa mga pariseo, ngadto sa mga religious leaders. Iyahang gibarugan kung sa gayon ang kamatuuran. Iyahang gisaway ang mga buhat sa mga tao nga wala na gayon mahiuyon sa pamaagi ug kabubuton sa Dios. Nang iyang gipanghimaraot kini mga tawhana nga unta, anaa mo unta kanila ang kahibalo, anaa mo unta kanila ang kaalam, pero wala nila kinigamita. Mamingon sa nga, naa ninyo ang iyabi sa pultahan, sa kaalam sa mga tao, apan wala ninyo kiniablihi. Gani mismo kamo dili kamo buot nga mosulod, ug sa kinsa gani katong mosulod sa maong pultahan, inyong santaon, inyong babagan. Unta sila unta maghatag og maayong paningingnan, maayong ehemplo diya sa katilingban. Apan unsay nahitabo, sila na hinuon ang nahimong babag ngadto sa mga tawo nga makasulod sa gingharian sa langit, nga makatagamtam sa kaluwasan. Muna makigsunan ko ni Kristo, kita usab gipahinumduman niini sa Ginoo. Basig usata sa gipanghimaraot sa Dios. Basig usata sa giingnan ni Kristo pagkaalaot ninyo. Kay basin og naghapos punta sa naandan, basin nabilanggo punta sa atong naandan, nga hiwi nga pagtuo, naandan nga hiwi nga binuhatan, tungod kay ato mang namatan. Di ba mo na itong kasagaran mo may among namatan, Padre, mo may kinaraan, mo may naandan. Buot ni Kristo nga putlo niya kung unsa ang ipangbuhat kaniadto nga sukwahi sa iyang pagtulunan. Buot sa Dios niyang putlon ang naandan nga dili makatabang sa atong kaluwasan. Muna yung giingon ngadto sa mga magtutudlo sa balaod, nga kamo nagbuhat og lubnganan, kay ang iyong makatigulangan mo may nagpatay sa mga propeta, ug kamo kay nagbuhat og lubnganan sa tupang miangkon kamo, nga kamo inyong gisunod ang pamaagi sa katigulangan nga sukwahi sa pamaagi sa Dios. Unang mamalandong ta makigsunan ko ni Kristo. Kay basin usa kita sa gipanghimaraot sa Dios nga nagpagapos, nagpabilanggo sa karaan o sa kinaraan o sa naandan. Nga kung buyagon ta, kung sa insakto, tuluan ta kung sa insakto, masakitan ta. Pero ang kamatuuran, ipadayag na sa Dios. Ang kamatuuran, gisulti na ni Kristo. Sa Jesus nga miani sa kalibutan, sa Jesus nga nagpakatao ni kuyo uban kanato, siya ang kamatuuran, siya ang kahayag, siya ang kinabuhi, busa siya ang atong sundon, siya ato ang himuang paningingnan.
Biyaan ta ang mga butang. Nga kundiin mo'y nakapabilanggo ka nato. Mga butang nga kundiin maoy nakapasanta ka nato sa pagsulod sa gingharian sa langit. Mga butang nga wala na mahasubay sa pamaagi sa Ginoo. Munang uban sa pangama ni San Ignacio sa Antioquia, maningkamot unta kita diya sa pagsunod sa kabubuton sa Dios. Maningkamot unta kita sa pagtuman sa makasuguan ni Kristo. Ug biyaan nato ang mga butang nga makapahimong o makapasanta ka nato sa pagsulod sa gingharian sa langit. Biyaan nato ang naandan nga dili na usupak sa kabubuton sa Dios. Biyaan nato ang mga kinaraan nato mga practices nga wala kini gitudlo sa Ginoo. Aron sa ingon, ang plano sa Dios ato gay matagamtam. Ang plano sa Ginoo nga mao ang kaluwasan ato gay madawat. Ug magpabiling kita diha sa iyang kiliran. Amen. Amen.